Gawa, gusto mo yung nag-video-video ato mo kung gibuhat ba? Ten. Di ka may legit yun di ay zaman. Tara! Sugdi, babe. Sagutan! Magkisan ka karon dayon? Ayaw lang, tingubon ka dito. Ambisyosa po kayo ka. Tara! Tara! Aha! Bakla, di ka gintuya ka. Uyab, di mo Mr. Lim. Sundan, di ka. Mamayutay, di ka Mr. Lim, ha? Sabi yung gisugo ni Paploy ba, masakpan ng lagi na ako to lagi kung kinsa na yung batos-batos. Lugmukon mo yun ako nagpinupino ba nga. Iniglabay sa akin, wala yung makita. Huy! Amang kape! Madto ko ila papi. Sumad to kay Papi. Magunsa nga dito ah. Ay, nasita ka pangutan. Wala kay labot Sa kay labot, magunsa ka dito ba? Basig, namoy tirada dito ba? Mangwarta mo dito ah. Ang warta sa sumsuwa, yun namian mo kanon. Ay, lagot yun. Sakpan mi ni papi, pre. Saan nasakpan mong Papi? Ay, nigintoy ba nga nagkuhan mi sa kasa? Kasa, nasakpan ang relasyon mo sa kasa. Ay, mi sa kasagbutan mga kabalo. Namang good gago dun sa akong mga tirada, gun. Na, mauna na akong gingon sa imo lagi. Ayo, lagi pasakop lagi na. Wala mo ko kabalo day, ganun na video-video sa palibot. Grabe naman to kabaglutan, naman kayo to. Yung nagapon day mag-video day. Nganong dito mo sa kasagbutan, pre, nga kadagan may pwede diagoy, pre, kasilyas, kwarto, kanang tago ba? Daghan lagi pre, pero kabalo na biya ka sa kuha gutong permintino niya na timingan man tong panahon na di. Mo na to, gidiretso na na akong bira sa kasa. Nga, pre, magunsa di kay Paploy, pre. Yate kayo pre. Naman to'y video no, yung nagunitan. Malalay ko niya, isa kasi aron di mapus ang video ba? Gi-blackmail ka niya, pre. Ano yun, gi-blackmail? Na, mauna nang gingon ako lagi sa imuha. Kanay mo mga binuhatan, magamit yun na sa imuha do, laban sa imuha. Ginayawan na dirabi. Nagturo po ka dungag bugag, malit ko. Share na ako itong mapusto, ha? Yati gani si Mr. Lemon. Ingon biya ko siya nga magsayo siya. Unsa na oras 5 minutes na lang late na siya. Basig nakalimot siya nga alalay na ko siya for 1 week. Bantay lang itong buhanga to. Di lagi tumabot ron post yun yung skandal niya tanawa. Kisa rin mo viral lagi. Uy, Taps! Bataan mo, sige naman kag jojo dito sa post-post skandal dira. Unsa man kadugay mo ikaw late ka 5 minutes ang sabot na to magsayo ka. Alang hanap na po, higa si kaso dito ang kandali. Grabe 5 minutes na late. Basig nakalimot ka isa ka pislit na lang ni post na ni diretso. Narabot naman ko yun. Naipas sa may kuha ng kubi, buhaton ng kubi. Tiap, hindi mo eh. Siyempre alalay ka nako. Lalay. Ngayon sa kaya kong buhaton. Nasuko ka wala. Wala pa sa mga kong buhaton. Abrahin ang biskwit kay hungiti ko pagdali. Oh, reklamo ka. Reklamo. Pagdali. Dali ba igutom ko? Alam mo, ang kaya mong kamot ko. Palata po mong kamot ay panghina po siguro. Uy, lagi kaon ba ako na. Nandara. Kita kang napasunod akong bakbay mo pa kong hungitan na buang siguro ka. Ikaw Kalau ba? gana po ni mong reklamo subkwanon ka ay hungitan Ang ka. man, mo reklamo ka, i-post ako ni. Ay, wala man. Oh, naal man din na di ay. Sulti lang hungit ka. Hungit. Hungit na, naunsa mo tana pa man. Hungitan bitaw kag pinapaspas mo reklamo ka. Sus na mi ano mo na. Bantay akong bakba, wala na ako nag-usap. Automatic na anak. Dugay kayo ka mo. Maam na, dahil. Kumagulukal ka. Dugay kayo ka mungit. Lawid gutom na kayo. Sige na. Gutom na, gutom na. Oh, Kita kang napakong gikaon. naman na ka. Gino pagbantay. Ano yung itong gikaon? Tapos na kayo kaon. Ingon di ko ngapil kag kaon. Nakuha raman na. Ang gutom naman kung huwag mo ka mungit. Buang, bataan mo naman kag buang. Oh. Ingon ba di ko ngapil kag kaon. Oh, ikaduhan na ba? Huwag Ambi na, bi. Ako nalihungit, bi. Taa di nga. Maapil mo kag kaon ni noon. Ang ka mungit. Dari, bi. Luta akong tiil. Luta. Masih mo reklamo karon. Post. Ay, magpugol. Tanawa, bisa puno ang bakba. Ang bulak-bulak. Magdali. Ano di makan hilot? Ay, magagawin ka mong kain. Tiil na, nga naong mana. Oh, mama, wala mong gugnaw ka mong kain doon. Ang saingan ni mo? Wala. Ano yung Imbis ang gusto na ko nga, awan dahil siguro yun tara. Imbis kuandar, mga relax akong ipatrabaho sa imo ha. Binuangan na kung mga trabalik. At ito tarito, kaya ako ipatrabaho sa imo ha. Yang parang nampog niya. Magdali, mareklamo. Na. Tagputa. Saan po na isugo-sugo? Dali. Mareklamo, reklamador kayo ka ba? Kaya po din. Ano man din na day? Saan man na? Kita ka ni mga sagbot dali. Oh, hindi mo Kinikikan puputa. dito. Di mo puputa. Kita kayo na ako. Buluan ni mo ni. Na. Sa hinluan. Mareklamo ka o. Baka I-post ako kayo ni. na. Grabe pa. Baka kayo na pa. Dagan kay kag reklamo basta
Ingon biya ko si mo, alalay ka na ko. Unsay ingon ako si mo, tumanon ni mo. Sige na, kitsam na ning area di diri apod. Mao niya ako ikaduhang yuta. Yote nang angkol. Sino ngangkon? Ako ani na pangalan niya tunga paploy dako kayo. Siya sa mga kong gamiton biasa naman mga mawir sundang dira pangagbasay. Si mawir mga sundang magbasay. Saan na rin kamot? Pink na. Kadako ni maglawas. Ibtara na. Ibto ka kabagaan na ibton. Stilan reklamador kay ka ba? Unsa man i-post ako ni o mangibot ka. Muka grabe naman ay mo pa ba. Grabe pag amto si mga nabi. Sige ibto na ko na pero unsa man sa may kasabutan na to dira na koy Sino kasabutan? paniud to sweldo. Sa sweldo pa niyon to. Wala sweldo ay paniog to. Kamot og imo. Ka din sobrang na kay ka ba sobrang. Sobra unsa man ready to post ba isa ka click na lang ni. Gusto magkakama viral. Taan ni kay taining tawanan ni ugon andi kay video gigunitan sa kuha ba kay puli jud ti kag tanong man ning sagbutan eh. O unsa man na nasuko ka wala. Ay, wala man pap. Wala man pap. Tarungan na imong trabaho niya. Balik ra ko ha. Wala ta ko niya. Ay, salamat. Lakaw ang buang-buang. Ngayon, ayun din ako nag-ibot diri. Wala bitaw ni sweldo. Wala yung libre kaon. Ay, yaya. Nay lang kita. Nay. Yati diri ako balik ng tawanan. Dadaya, pajubang ko. Oh. Unsa man na? Ya magay kagliok. Paspasipod kita ka nang taas pa kay na imong ibutono no. Ngayon, tay kusog. Gutom kayo. Gutom ay sig reklamo. Ah, sige yo diri. Oo, Wala ka nang ibot ko diri. Pagdali diha kay bantayan ta ka. No. Ang bantay hawa diri. Hindi ko ka-concentrate. Hawa di pa lang ka mangibot inig mulakaw ko. Dali diha kay bati ta ko katugon buanga ka. Tug di ka diri. Tug diri. Wala mang ibot ko diri. Tabangan na lang kay ako nimo diri. Oh, tro. Oh, wala ibot to, tro gamay na pa. Abi gamay nagikayo na gani. Stilan reklamo i-post man ako ni ron awa. Tug na diri. Tabangin na lang ko diri. Madali ni. Ting ayahayan nimo gisugo kay tika ako na naman patabangon nimo. Hindi ka tug na diri. Uy, wala na natuhog ng buang. Kuha ko ang kining cellphone ron. Oras ron. Ay, Paps. Uy, Kan ba kami? Alas 4 na ba? Hapon naman kayo, Paps. Ay, ganun. mantay hapon na unsa maura ni mong agi. Dako naman nag-agi ka na. Paman na nakita. Pag-abot dito sa unahan, di ba? Dako na kayo Yato nagawan. rin ka dito sa tunga. Una to, dito sa tunga, oy. Yati, nakatulog nung kuda. Ako kabantay si mo ba? Maon na, tulog-tulog. Lugod ka. Gutom na kayo ba? Wakot pa mga panood to. Nahapit ka pa ni hapon. Sige, Wala na ko. first day pabitaw ni, napakay 6 days ka mag-alalay sa kuwab. Pero ugma ha, malit lang nga ka mga 5 seconds lagi. Ready to post na dyan ni. Grabe, Di na mga- dyan ni mahangyo. 6 days, eh. Sige na. Dapat minusan ni mong 2 days. Kita ko mga kugagi. Si minus, pulay. Kanya pa ako nakita, wapo kanto nito. Why minus? 1 week na. Sige na, matun ako. Ugma ha, pag sa'yo. Bugaw na akong kuko lagi. Antay, bitaw. Malit lang lagi ka 5 seconds. Sige, i-post nila ko na dito. Mag-viral yung kang buhanga ka. Pamayot pa. Sus, pamayot bitaw. Bangay kay gulita ang video, balik-balian yun ang bukog ng payata ka.